Ikahatag lagi nimo. Unsa man ning bataan ni nga balo na atong kwarta diri iguray kapalit og pagkaon ning manok. Unsa man ka nga? Paso, sige pangayo. Ikaw na dito. Sige, bakalan ko, di ba ka mangatag? Wala ka nitay kwarta ka ni. Wala si Papa. Kawaton ko na yung manok, be. Baligyan ka kung siya. Diskarte ba? Buta mo kadro. Bukas mo plato, nga naman. Ikaw kwarta, be. Palit ko na kaan. Wala ko ikwarta dire. Dito sa iyong papa pangayo. Grupo sa kwarta. Aday, Papa, day. Tuwa dito siya hang manukan at tuwa dito. Ito pangayo kwarta ka, wala kwarta. Sige, tutun ako eh. Uy ka, laro man day kadro. Ikaw kwarta, be. Ay, naunsa magsige man kag pangayo kwartahin noon nga. Nakoy kwarta diri igor na nakoy palit og pagkaon sa manok. Nice. May pang manok pa, parminti pa nimo palitan ng pagkaon. Pero ako, dili jud ko nimo tagaan og pangpalit og makaon. Wala na lagi ko ikahatag lagi nimo. Unsa man ning bataan ni nga balo na atong kwarta diri iguray kapalit og pagkaon ning manok. Unsa man ka nga? Paso, sige pangayo. Ikaw na dito. Sige, bakalan ko, di ba ka mangatag? Wala ka nitay kwarta ka ni. Wala si Papa. Kawaton ko na yung manok, be. Baligyan ka kung siya. Diskarte ba? Yeah, boy. No! God, please, no! 2,000 years later. Panay manok baligyan pa nga. Gikan ni sa imong barkada. Amo ba? Nganong naman na nimo? Ngano ikaw may kadala na? Sugo man ko niya. Ipabaligyan daw ni sa imong palita ba? Naman barkadahan ako ang tagiana. Patusikon ba si Tikboy? Ay, kan tikboy na. Pila po'y baligyan niya na? 100 ra daw. 100? Oh no! Ay, sige ako nang paliton di. Andaw, patanawan ako ni be. Tawa. Angat breeding ni niya. Oh. Haha, kwarta na ko ani. Palindot yun eh. Sige, gunitin sa. Eh, paliton ko na. 100. Kwarta be, gaya eh. Sige, isulod na ito sa tangkal ka. Oh, isulod na ito. Haha, kwarta. Nga nang di mga tagong kwarta. Isahan na ke. Dali ko ni ko. Sakpan ko Papa ni. Antos ako. Ako. Aw, galit nga kuan bi. Manok bi. Apo to nga breeding ba? Uy. Asa man gibutang sa kuwang? Ano na to? Ang akuha ra man day gihapon ning manok di. Ibaligya-baligya sa anak di ay. Isahan po ba ito nga kung anak ka? Hindi ka kung anak ba? Isahan ba na? Ang naga. A few moments later. Naara man day ka diri di ay? Asang 100 ron? Imo ra day kung giunay o baligya sa kuwara pong kaugaling mong manok ha? Ayun ingo pagkakantik mo ito? Ikaw ba? Mag-anak na dito ha? Ha? Balik ka diri ha?